Usa sa grabing napiktuhan sa baha sa mayaging Biyernes ang Pulang Bato sa Dakbayan Sugbo diin misubay ang Butuanon River. Apan bisan kun mihubas na ang baha, nagpabilin gyapon ang kabalaka sa mga tao tungod sa padayong pagpangubkob og bus ug graba nga posibleng makapahuyang sa riprap wall sa sapa. Sayro nato ang detalye sa Palitang Barangay. Ingunin ang sitwasyon sa sapa sa Pulang Bato ni atong Biyernes nga gipakita ni Father Ruel Gallardo Marigumen, ang kura paroko sa San Pedro Calungsod Parish. Ang baha sa Butuanon River na merwisyo dili lang sa Pulang Bato kundi apil sa tanang mga dapit nga naagian sa pag-awas sa baha. Ato makita karon nga hubas na ang baha apan kabalaka karon sa mga tawo nagpakabana sa kalikupan nga mas mo grabe pa ang epekto niini kung magpadayon ang pag-abuso sa kalikupan sama na lang sa kanunay nga pagkubkub og bus dinhi sa sapa. Wala pa makuha ang dump truck nga gianod sa baha apan usa sa namatikdan sa pari ang pagkakangal sa pundasyon sa riprap sa sapa. Kung mulahom ang tubig, makankan ang yuta nga musangpot sa posibleng pagkahugno unya sa riprap. Gibutyag ni Father Marigumen nga ang way puas nga pagkubkub og bus sa sapa ang usa sa nakaingon sa pagkakabkab sa pundasyon sa riprap sanglit. Nakaon naman sa tubig. Isip Padre Cura dinhi nga bisag tungang gabi bisag kadlawon dunay mga truck nga manood dinhi adlaw-adlaw gid ang pagpanguhag bus dinhi no. Dili lang kay dinhi likod sa simbahan bisan ganig atong suruyon nga tos mga lagkalalang lugar. Giklaro sa pari nga nakasabot siya nga panginabuhi kini sa ubang mga tawo sa lapit apan nabalakas siya sa mamahimong kadaot kung dili ma-regulate ang kwari sa dapit. Ato sa pagtuyog sa GMA Regional TV, nasaksihan namo ang nagusbat nga mga riprap sa sapa. Samtang aduna usay mga tao nga padayon sa pagpangubkob og bus. Kini siya usagid ka pagpanalipod sa ato ang kinaiyahan no. Ang adunay mga nang react lagi tungod kay nanginabuhi ang uban no, pagpanguhag bus panginabuhian tinuod ka na apan ang pangutana kung kining mga panginabuhian naghatag ba sa ni kaayuhan sa kadaghana no. So kinasingkasing lang hangyo nga urungon na lang gid unta ng pagpanguha og bus sa simbahan. Nasairan nga nakasinati na og grabing baha ang Pulang Bato, pipila ka tuig ang nakalabay nga misanap sa kabalayan daplin sa sapa. Napadangat na kini sa Cebu City LGU ug girakdang tukion sa konseho uban ang mga stakeholder sa barangay ug sa dakbayan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.